May adlaw sa tanan, karon kay mukaon ko mamahaw kog sayo kay naami duty sa pantalan. And the name Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you Lord sa grasya. Wakala kong Sud-An kay Bulad, nanay soka, dayon rice, dayon na ikapi. Mamahaw na ta ninyo. Kay mo sayo ko og duty. Naami trabaho sa barangay unya. Wala naman ang Sud-An. Wala naman na naglayas sa Pamahaw. Ulo sa Bulad. Bulad ang among Sud-An karon. Pinsan ang naadira. Akung corn coffee. May sugar.
nakulangan ko. Sanok sa kong luto. Uy, nakulangan ko sa rice. Basta bulad lagi kay. Dagko kitag kaon. Dako kay kong kaon basta bulad. Nanghunaw ko ha. Nanghunaw ko gahapon. Ako sa imnong tiwasing kape kay corn coffee ba ni sayang. Kulangan ang kong luto. Murag 1/4 or 1/2 sa kilo yun ang kuan. Basta mahinaykan og kaon. Rot na. Tuwas tagkaon kay malang-alang kinahanglan mo kaon jud ta maay kay duty biya. Nami kuan. Buhaton sa barangay. Nami pagabuhaton. Giprito ni siya. Nahulot no ng bulad. Nahulot no ang bulad sa'yo. Dagan kayong salamat. Thank Dayon mo, adto na ko. Kay mo duty na ko ha. Thank you. Ma, mo adto na ko ma. Kay naay meeting. May trabaho sa barangay. Amping. Mo adto na ko kay gibiyaan day kong SB Ake, Ricardo. So ako na rin nahabilin di ay.